Gutom ka? Nao. Inom ka? Unsa man nimong gikaon dito sa kusina? Kanon. Sinakanon. Kanon. Unsay nga nani? Unsay nga? Mo pulbus. Kani unsay nga? Pulbus. Kani unsay nga nani? Tapos si Nanay Inday yo. Unsay nga nani? Unsay nga nani? Unsay nga nani? Kani ba unsay? Well. Unsay nga nani? Kani unsay nga nani? Nina panyo. Asa man ang imong dukot? Asa lami nga dukot?